Faith releases control to God. Unsa ang pagtuo? Ang pagtuo naga-release, nagabuhi sa iya diha sa Ginoo. I mean, salig niya sa Ginoo ba ang tanan. Naga-rely siya diha sa Ginoo. Bisag unsa may tabo, God is in control. Na diin dili nimo kabalakan ug dili nimo ikahadlok kung unsay mo dangat kanimo kay gi-release naman nimo ang control diha sa Ginoo. Kanabang sakay ka og jeep. Nganong makatulog ka sa jeep? Bisag unsa nga mga sakyanan, nganong makatulog ka nga dili man ikaw ang driver? Tungod kay may faith ka na makaabot ka sa imong destination na kanang imong driver, di na niya ibangga ang sakyanan, kanang imong driver kay tarong na og pangutok, dili buringog, dili paspasiro, kaskasiro, dili abusado sa dalan. Mo nang relax kay ka, na makapanahon, makatulog ka. Wala kay gibati nga kabalaka bitaw. Nga, hala, di ba? Katisting mo anang nagsakay mo niya, hala, murag na-diferensya ni driver, masig bangga ni sonahan niya. Kanaugon na ka ba? Murag naog na siguro ka. Di ba? Di ka mahimutang. Nga, gibati ni mo ang kabalaka, kahadlok, murag kag kanaugon. O kaha, nagunahula kang kalusa pa manin mo. Abot, para baka lingkawas na ko aning nga kulba. No? Pero kung makatulog ka, o relax kayo ang imong unahuna, ang imong kaugalingon, relax kayo, simply because may faith ka sa driver. Kana imong gilingkuran be, kana inyong gilingkuran. Anong naglingkod man mo diha? Tungod kay nagsalig mo, nalig-on na inyong gilingkuran. Hindi mo maumod, hindi mo matikalbong. Muna'y faith. Na imong gisalig diya sa Ginoo ang tanan. Na ang Ginoo nay bahala. Mura kag nagsalig sa imong bangko na ikaw nay bahala nga di lagi ko nimo tumbahon. Ikaw nay bahala, driver, nga di lagi ko nimo ibangga, di lagi nimo ni ibangga ni sakyanan. Ihatod jud ko nimo sa destination. O nay faith. Na bisag unsa pay mahitabo karong tuiga. Kabalo ka. Nga ang Ginoo mo'y mugiya nimo sama sa driver. Nga ihatod ka. Nga makalampas ka nining tuiga na walay bisan unsa nga dautan nga modangat kanimo. Mao na yung faith. Ayaw kahadlok unsay mahitabo kanimo sunod adlaw hantod matapos kini tuiga. Manay giingon bitaw ni Paul, mabuhi o mamatay basta ako mag-alagad sa Ginoo. Oh. Buhi o patay. Mao na pasabot sa gisalig nimo tanan sa Ginoo. Ang imong kinabuhi, ang tanan nga nasa imo, imong trabaho, pamilya, mga anak, isalig nimo tanan. Lord, ikaw na'y bahala ani. Unsa man imong buhaton aning akong pamilya, unsa may buhaton nimo sa akong trabaho, unsa may buhaton nimo sa ako ang panglawas, ikaw na'y bahala Ginoo. Mamatay man o mabuhi, pabilin ko diya sa imo. Basta inana ang imong faith sa Ginoo. Dili ka pasagdan sa Ginoo. Just like Abraham. Inoon, gibless si Abraham. Gihatagan siya og grabe kalapad na kayutaan diya sa sidlakang bahin sa Asya. Nga mauna ron gikaguptan nila og nabulag-ulag sa lain na mga nasyon.